Nagunsa mga dere? Date, may Joy ron. Joy? Tarungan ang storya niyo ba sa Joy? Sumbagay yun nato eh. Sige, sumbag ko. Nalagi si Marky diri bay. Naalagi si Marjong dere bay. Sa kay buhat ang buhangan ni dere. What a coincidence. What a misery in life. Ano sa mga dire? Ikaw nagunsa mga dere? Date, may Joy ron. Joy? Ikaw, kinsa may ka-date nimo? Basig bukot-bukot na. Si Joy. Joy? Tarong nga storya nimo ba? Tarungan ang storya niyo ba sa Joy? Sa Joy? Kinsa na nga Joy na? Bakit alaw ka ng Joy nimo ba? Naunsa naman ka basig mangilog ka drag Joy ha? Sino? Kana. Mo, tara ko sa mo ha. Unsan tao ni pre? Isa man na pre. Kisa man ingon nimo panihon kanya dire. Yang mama mismo nag-kisgot nga at kita si Joy ka. For sure dra. Nga si Joy sa imo ha. Si Joy mismo nag-ingon sa kuha. Ano ayun ni makadire? Nga ako man yang giingnan. Unsa di ka? Ako ngilog bang ka? Dugay na akong naglagot nimo pre ba? Kunya ako, di ko naglagot nimo. Aron mahuman na itong paglalis. Mayog sumbagay yun ano nato ni. Ay. Sumbagay yun. Mura jog na adlo ko sa imo ha. Pagtarong si mong kinabuhi ha. Sige kag pangilog ni Joy. Kabalo naman ka nga ako'y nanguya ba ni Joy sa una? Usa nahitabo karon? Ha? Pati atong pag-amiguhay naguba na. Saman, sabayon na to ni. Ikaw kung supol sa kuhay. Kunya. Ano na lang? Pulihan ay tagsumbag. O sige. Antod kinsay man knockout. O sige. Unya. Kisay una sumbago na to. Ako una sumbag sa mga. Gigil na kayo ko sa mga ba? O sige, ikaw na. Ikaw na sumbag sa kuha oh. Dugay na may akong naglagot sa mong tawana ka ha? Sige, sumbag oh. Tarunga sa nang siper mo kay Abre. Sige. Hunatan be. Oo siguro ay. Sakit tao eh. Ako na pod. Sige, ikaw na pod. Balos ko. Ay, animal yung tawan. Isakita sa kundi yan eh. Mubalos ko. Ito, tingurag undang na ko eh. Ako na pod. Napako isa ka sumbag. Hindi ni mo ni kaya nun. Sige. Sige. Ikaw na pod. Hunatan, bi. Ito siguro ay. Kita sumbok ko goy. Pero balos ko ba nagsakit na akong kamot. Ako na pod. Sige, ikaw na pod. Sakit. Malta, aray. Kanya, isa ba kasumbagan? Naroon kaysa yung mailan kaysa guys ko ah. Sige, isa dungan ta para makita na to. Kung kinsa Joy mabarog sa tuwa. Kaihatag na ko tanan akong kusog diri para kay Joy. Kung kinsa madaog sa tuwa, siya yung modit ni Joy karon. Sige, Ani nga, tawatan niya akong pinakusog na sumbag. andam na ko. Super side pan power uppercut. Brutality. Oh no!
So, kadto lang mga mastards, no? And kung trip ni mo to, ingon na ato nga klaseng nga mga video, Yeah. don't forget to subscribe to our YouTube channel, which is ang Fluffy Bros. Yeah, right. Fluffy Bros, Fluffy Bros. So, mag-post mi dira og mga public jokes Public pick-up lines. o funny vines. So, ay nagdugay-dugay dira, subscribe na sa aming YouTube channel. Alright. And kung tripod nimo ang mga funny travel vlogs and funny life experiences, don't forget to subscribe to my official YouTube channel, which is Marky Tukop. Alright. So, kato lang mga mastards, no, and see you next video. Bye-bye. So, yun mga yun. Ganto na. So, see you later. Mana ka nga? Sakit na ka. Sakit daw eh. Sakit daw eh. Ano ka kasi? Ay, animal. Radyo, radyo ko sa mo ha. Ano naman? Ha? Sa mga tunig pa nun. Ha? Kung sa mga tunig ko ba kayo na eh? Super Monster! Bros, happy bros! So mag-post mi dira og mga Public joke. public jokes